Karong adlaw mao'y ikapito nga misa de Gallio ug kaganinang buntag gihisgutan mao ang ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 ngadto sa 55. Ang maong ebanghelyo naghisgot kabahin sa awit ni Santa Maria aron daygon ang Dios tungod sa kamaayo sa Ginoo ngadto kaniya. Our gospel today is the Magnificat of Mary. Siguro si Maria maayos tayo na because she sang about the goodness of God. Dali iyang Magnificat, iyang pagkanta nato sa iyo expresses her deepest appreciation in the Lord who continues to love humanity. Sa pagikuha sa ito na sa tao, nakita ni Maria kung sila nakakanta. Bisan naman kung nasa iyang kahinan, nag-isipin siya ng masagot na naman kung sa kabilang mga makros dala sa Espiritu Santo ang ihawin ang gusto ko yan ang tao maniluwas sa kalimutan yung sa kanyang magdala that is why she was able to see the Lord. Awhag sa simbahan ngadto sa katawhan nga ipaambit ang isigtag sa kapresensya ngadto sa mga kaigsuunan ug ikaduha mao nga angayang masabtan sa tanan nga ang isigtag sa kanato o sa kagrasya ngadto sa uban. Ang Misa de Gallio sa Cebu Metropolitan Cathedral makita live sa www.sunster.com.ph matag alas 4:30